Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Bebe. Sa dili pa nako usubdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hain ang utlanan. Recorded by X Thunder Gaming. Iganong imo man may gibihaan, ma. Magod sa naman lang miini, nga huwat naman ka. Bibigo na. Patay na yung ano. Patay na si mama. Walang daw ato nga. Huwat imahan. Ma! Ha? Manarbaho ka? O kuya, dili naman gahapon ko makapadayon sa pag-eskwela kay wa naman si mama. Ay, pasensya ka na gidaya. Hindi ko makapa-eskwela nimo. Kung saan mo nga, lisod sa tayo eh. Sige lang kuya, nakasabot ra ko. Unya, nasaan ka manarbaho? Mangita ra ko gasud lang din sa ato kuya. Bahala ka tabang, importante nga may trabaho ko. Sige, ikaw ang bahala. Mayo gani kay nakasudayan kong trabaho. Makapalit na ko sa mga panginahanglan. Oh, kuya, niya maliki ka. Nako'y tuyo ni mo, Bi. Unsa man na kuya? Hawak na lang din sa imong gitrabahoan. Ha? Nga naman? Wa mo guy kauban si Alma nga mag-atiman sa duha ka kabayo gud. Labi na kung maghawl ng mais. Mao adto na lang puyo sa amo aron imong tabangan imong igaagaw sa iyang trabaho unon. Kuya. O dada na diri ang mais daw, bibi, kay ato nang ikares kabayo. Ogaw! At tabi ning sinakong mais, uy. Bibi, pangandam unya sa imong kaugalingon ha. Nga naman, kuya? Doon na yung mamisita nimo. Ha? Kinsa man? Si Toto. Toto? Katumbyodo? O, Bi, maong pangandam ha kay mamisita siya nimo ron. Unya, okay na, Brad? O, Brad, okay na. Kuya, unsa man inyong gisabutan ni Toto? Mga sawas Toto nimo. Ha? Unsay mga sawa, god? Dali ko, kuya, uy. Ayaw pagbalibad kay naglantaw ko sa imong kaugmaon. Buutan na si Toto. Mong magpakasal ka niya. Kuya, wa ko makagusto niya. Ug usa pa dili mi uyab. Bibi, naana sa atong tribo ha. Nga mahimong minyoon ang lalaki ug babae bisan og di uyab. Kuya, Mao ay kog supaka kay maguwang ko nimo. Makigminyo ka ni Toto. Sa musugot ka man og sa dili. Kuya Jose. Sa katapusan, asawa tanagit ka. Noon sa man ka, huwag ka malipay. Nga naminyo na ta. Kung ikaw pa ka sa kong dapit. Malipay ka kang naminyo ka sa tao nga dili ni mo uyab. Ug magawang pagkinibugitan. Ayaw ka bala kabi. Maningkamot ko nga may gugma ka nako. Mahimo kong buutan nga bana ug amahan sa ato mga anak. Mabdos na ka? Oto. Kung mao ka na, hapit na ko mahimong amahan. Oh. Amping ang imong gimabdos aday. Kay dublihon ako ang akong pagpaningkamot para sumaabot na itong anak. Recorded by X Thunder Gaming. Aray. Ganihara mo gini. Nagsaklit ang akong tiyan. Aray. To!
Sakit nga akong tiyan. Ganihara gini. Ha? Unsa? Basig mga anak na ka. Tama. Dalun ka na ako sa paanakan. Gaya ko ni mo nakabli. Pasensya na kato ha. Nabisigid in taon ko pagatiman sa tong mga anak. Og maglisod pa kog liho kay bago pabaya ko nanganak sa ikasiham na tong anak. Katarungan. Bebe, sukari ko nito, gutom ko. Nakainom ka? Yan balik magkainom ko. Reklamo ka? Oh, uwa man. O lagi. Sukal nito. Gutom ko. Kwarta, be. Unsay kwarta? Atagi ko kwarta. Kailay tari ron. Ato ko sulahan. Ato ko dito. Wa naman ko'y kwarta to. Aw, naay kwarta diha para palit man nagbugas. Be. Ako lang pusta. Ha, dili. Dili ko to ihatag nimo kay palit ko tog bugas. Kahian mo. Sa man. Kahimang ka. Ate, Ihatag mo dili. Baliwan ko yung bukto niyo. Sige. Ako na to ihatag nimo. Okay. Atag man di ay. Dugay pa. Kinuo ko. Ba't sa manig nahitabo sa akong kinabuhi? Nagtuo kong magbalipayod ko ba ni Toto? Pero dili man di ay. Gabiin na lang. Huwag pagin mauli si Toto. Ma! Kaon ko! Gutom! Gutom mo naman. Kinuo ko. Kipang gutom naman yung taon ng akong mga anak. Wala na ba may bugas kaya wala pa mauli si Toto? Manghom lang na akong bugas sa mo silingan. Salamat yung taon kinakatuog ng mga bata. Human makakaon. Maayo gani kinakawam ko bugas sa mo silingan. Pero gutom kaayo ko. Kay kapaigo na mas mga bata ang linungag. Ako na lang paabuton si Toto. Basig magdatog pagkaon. Kadlaw naman lang. Buwa maging mauli si Toto. Lipong nakit kaayo ko. Day, diyan ako, day. Sukali ko, be. Toto. Bibi! Salamat itaw, naulihan ka na. Unsay nahitabo na ako. Nakuyapan ka. Maayo gani kay timing kayo nga naabot ko og nasaho talayon ka. Sabi na hitabo nimo. Pero nakuyapan man ka. Gutom kaayo ko. Wala naman tayo bugas. Maayo ka di kay nakahuam ko sa atong silingan og moigi pakaon ko sa atong mga anak. Sorry gid kay tay. Nalangan ko. Usaon nga nakik-inom manggol na akong ako mga amigo. Ayaw na intawon ni Kusbato ha. Maluoy intawon ka damo. Uday, magbinutan ako para sa atong mga anak. Dali aras panahon to sa. Walang ibaw eh. Dagko na ang uban natong mga anak.
Mao kiday. Mura lagwa. Kuan di ay day kini mananghid ko nimo nga moadto kog Manila. Mag-unsa man ka dito? Analbaho ko dito. Sige to. Og ayaw ba kalimot pagpadag para konsumo namo ha? Ayaw ka bala ka. Pagpadara ko nimo. Pila naman kabuhan ang nakalapay. Huwag yun magpadakwarta si Toto. Dili ni mahimo. Kinahanglan nga maning kamot ko ini aron makpakaon na ako ang akong mga anak. Manarbaho ka, ma? O anak, kiwagin magpada si Papa ninyo kwarta. Kung dili kumulihok ini mga matay tas gutom, maong ikaw lang unay mahibaw sa imong mga manghod, ha? Sige, ma. Kami lang mahibaw din Kami limibaw ni inda din hima. Ako po'y bahala sa tukuma aron kakaon mi diri. Salamat, Dong. Maayo ka ni kinakasuda yun kong trabaho din ni Stafao. Kaluod ba sa kong kuto-kuto, eh? Ito kayo lagi kong nakabantay, inida. Gano man eh. Mabdos ka? Aha? Nagsuka-suka manggod ka. Mabdos tingali ka. Pagpalit og pregnancy test, aron ma-sure na. Kinuo ko. Positive. Mabtos ko. Kung mauna, nasudlan di ay ko pagkika ni Tuto. Kinahanglan mahibaw ni ini ang akong mga anak nga may umabot na silang manghod. B, dako-dako na magidang imong tiyan. Mas maayo tingali nga mo pauli lang una ka silyo. Naluoy ko nga nagtanaw ni mo pod. Maglisod na kag trabaho. Maglisod kag laba kay saon ako naman ang imong tiyan. Ay pauli na lang tingali sa inyo. Ma, timing kayong imong pagpauli. Kinauli naman sa papa. Mao ba? Naabot na day siya gikan sa Manila, nak? Ganina pagitaw ko naabot. Pasensya na gyud nga wala ko makapadaan ninyo og kwarta. Naglisod ko dito sa Manila, oy. Mao ba? Kadiyo tragon. Mabdos ka. Oto. Sa ako pa. Nagpahilabot kag laing laki samtang wa ko din eh. Ha? Dili na tinuod Okay, sa ko. may amahan na ng imong gimabdos. Ikaw! O say ako. Imo ko pangkunon ang imong gimabdos. Ngawa man ko makapangilabot mo. To, ikaw in taon may amahan ining akong gimabdos, uy. Nasudlan ko sa wa pa kamulargag Manila. Ayaw ko patuhuan niya na. Ing nahinuon nga anak na si Mulaki. To, nahibaw kang dili na tinuod, ha? Dili na tinuod. Saksi ang Diyos nga wa ko magbinuang sa akong pag-aasawa. Ma, mahimo ba yun na pagkilak? Gisakitan lang yung kusgi panultis imong amahan, anak. Ma. Ay balita ko nimo ma. Unsa ba na, Dog? Ay nagkalain ma. Unsa lagi na? Sulti na yun. Kuan. Nay anak sa lain sa papa ma. Pagato niya Manila. Unsa? Og diin ka manaybaw ini, ha? Dito ko gikan sa Kitaw-taw ma. Mao di ay giniadtog nila sa papa. Kinari siya katay sa babae sa Manila. Umay ang giadto dito. Dili. Puslan man nga imo kung giingon ito. Maayo pag magpagtumatay na lang ko. Maghilo ko sa akong kaugalingon. Ginoo ko. Pasaylo ako sa akong pag-abuhaton. Ma, saan man mo giinom? Tabang! Tabang!
Sakit kayo ang gibuhat sa inyong amahan ako, day. May gani kay natin silingan nga ni Tabang. O gipainom kag tuno sa lubi. Wa na lang utak ko ninyo luwasa. Inyo na lang utak ko gipasaktan nga mamatay. Ma, nagkinahanglan pa minimo. Grabe ang gibuhat sa inyong amahan din rin ako. Iya pa kong gipasagidlan nga may laki ko. Pero di ay siya na may nagbinuang. May anak na isa sa lain. Maunay gusto siyang muadtog Manila kay tuwa na dito ang iyang babae. Pasagdi na lang nas papa, ma. Ayusin ko na huna. Kaming imo mga anak ang huna-huna. Tungod ka na kinahanglan minimo, ma. Grabe ang kasakit nga akong nahiaguman sa kamot ni Tuto. Hangtod nga wa ko makagwanta. Nakigbuwagid ko niya. Sa pagkakaroon, may bago na akong kaipon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalang kaagi ni baby nga taga Sagundanon Kitaw-Tao Bukidnon. Apan ana karon sa Manolo Fortich Bukidnon. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan hain ang utlanan. Ang maong kaagi, gibahatan o duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu usab mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang liining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.